Mo-reflect siya. 1, 2, 3. Ano ang piko? Pero piko juga yun. Terminal daw tamon ta. Makasakay ka taro. Hi guys. So for today's video, we are going to OSMEñA Peak for another camping. So, sige patuyok yung ko. Gambal oh. Chene man bit teddy bear atras. Ako na nagdala ni Paul. Mami to, oy. I-request siya. Oo. Karame. Ay, matay. Nag-vlogging sa din. May pinakabot dito ko eh. Ha? May pinakabot. Kenya blang. Mabot ha? Hindi, lagi ko kayo. Hindi pa nag-early tanong. Uncontrollable man dyan. That's fine. Kaya na ayaw, kita duty. Martes, bito ko balik. Ate, ihaw ko yung bata. Huwag na kayo. Mo-reflect siya. 1, 2, 3. Hello. G. 1, 2. Isa pa. Wait lang. Focus ako. Sabihin man din yung ibo na. Isa pa. Oo, may sabihin kayo. Your leg. Nati, one hour? Dili, doon na ka na ang piko. Pero piko juga yun. Ang tuol. Pik sa gitara ba? Sami, tabjid siya. Pero ang bilme. Yung hit-hit. May, kay basi. Saag. Ang bata. Bargay lang. May manda pero king. Tarda pa si Camila. Larga daw, Bel. Larga mo. Gi, para kansa. Mura ba wala na nang sanay mo pa? Bukit? Oo, asa ka.
Picture di ay, yatay. Murag maalala man nato ni sa Mount Naupa, kinang gina. Na, sapa. Okay kayo, tino. Hindi lang na. Hindi lang sila. Oo na. Ah, tahan. Palug daw sa tabay kalay. Ay, nadaman dahil. Para di ay. Bagchupa lang. Labay ni bata ni Biro. Dos na makagutay mo sa kwarto. Puna dentro baby ko ba? Isang para Ito, bilhin ko lang. Ito, sabi man to. kita ang sabugas. Ay, ang baso ayaw. Baka na lang timuti yung. Sakay botente? Baso. Where are you? Pabor yung sa. Okay. Gusto mo ko dito mo. Is moving mo. Dili dako. Patinda siya noon kay Marco. Baby, ko ito tatay. Gusto ka na to. Dili ayaw lang ipabarog yung kahit tanan. I've been thinking about myself today, thinking how have I changed. Nice. Morning. Morning, people. Wow. Sato. I really don't care if you are here or if you don't stay. Now I'm feeling those winter blues, but I don't wanna cry. 'Cause all we ever do is laugh it off, and I'm sick and I don't know why. Okay na Marco. Yung mga gamit na nga. Murag ka ng Ano na lang si Marco? normal conversation. Si Belbel oh. Tuloy ang orange ako nakabrihan din. Dehydrated. Ay, pwede. Grabe na yung pagkuhan. Pero nagaunat.